Dili ka mangawat ang ikapitong sugo sa Ginoo. Hinumdumi, agalon, kung dili mo gali insakto sweldo ang imong empleyado, makasala ka sa pagpangawat. Ikaduha, kung wala nimo gihatag ang ilang sweldo sa insaktong adlaw nga angay unta sila sweldohan, imong gidelay sa madugay, nakasala ka niini sa pagpatay. Nganuman nagutman ang iyang pamilya gumikan kay ang sweldo nga angay unta nganha kaniya wa nimo gihatag, imong gipaantos. Hinumdumi kanunay gasud-ong ang Ginoo. Nasayod ang Dios sa imong daotang binuhatan ug di nimo ni ikalilong inag-abot nimo sa hukmanan. Kung gusto man kamo sakag langit igsuon ko, pagbatunog kinaiya nga din makiangayon sa imong isig katawo ug kaantigo mo tahod ug motagad sa usa ka kabus. Bisan tuod sila ubos apan ang imong katungdanan imong angay buhaton. Hinumdumi kini ang taong kabus ug ang taong ubos gihigugma sa Dios ug ila ang gingharian sa Dios. God bless you.